Hi, simrang hilen eh. Hi, magandang hapon. Ako na po ni simrang hilen. Karon di ay mao adlaw nga birthday sa tatay ni Juan at ni Ma'am Mimi. Mo lagi to. Chat man ko ni Jaganiha nga wako kauban kay walay koy masakdan mo tong nakatod sa sumanog biko si Siri rag si Binita. Karon paguli dam sa lingon nga nanak ko 4 kilos nga limango patilaw na mo. Wala mo ko kabay dus silaw pa kay mahadlok ko og kanang mukamang. Daog makabuhi mulis mo sudaan. Patay sa alimango mo sudaan way magbukod. Mo nang halang gibidyuhan karon hanang giluto. Ha? Sanay wa pa man. Nagbidyo ko. Nga kuan kanay kuan kanang sa hilaw pa wala ko ka video kay mahadlok ko. Harang gibidyuhan no luto una. Takang nas kaha may video og matakang na kay mahadlok ko kanang mangamang nagmulis mulis sa daan na kalimango mo nang wa ko naka-video kilaw pa. So kami sa una nagkaroon na niguang sa stiri na iguran tinag nga ng limango makurat ng kalimango nga na kay wa sila makaabot sa onas nanagat pas tatay. Kaya ko sa una makaban mo kung tatay managat daghang makuha namang mga nga ng maniit kanang lambay sa pajan kay sa tay sa una na may panahid sa tugtong sa bata-bata pa. Ako sa una kauban ko taman lang din kauban sila panahid. Pero kan sa stiri wa na mo na stiri nga atong pag kapas ko dito naglungsudaan ang jang kuratas alimango dagka nagdukay sila ngitag martilyo laban dagka morning kauban na ron sa gipadaan ni kuan gipadaan ni Mimi namo morning kadagkaan ng alimango ang ipakita ni Zog alimango kanang giluto kay ako mo kulit puluto ng stiri kay ito mas sinag-upload sa tapos nanay giapas na stiri kay wamuti kauban kay bilita pa man mauli sa si Promi wa pa pod mo nang ako na may nagluto kami na din nabilin dari tapos stiri si ibabaw giapas ni nanay. A few moments later. Dara na upat kuno ni ka kilo mo ni gingon ni Ma'am Mimi salado pag isang iniro pa gali aw silbir pa gud si ingon nga magpaluto sa suman og biko nig birthday ng tatay karon pag birthday ng tatay kay wali ko kauban kay kanilaging way kabadyo masakdan mo ko kauban paguling tiri nagdahan nag karton mo na isud pero ako ka videos buhi pa kay nahadlok ko mamaak sa nahadlok ko mukamang kay way maggukod og mukamang kay magmukamang mulis ng sudaan na galimango mo nang danan ako nagbidyuhan ng giluto na awa mo ni mong tabangan ng panihapon Rami, Tere, si Mayor kay ignorante mamig ngani nga kuana sudana parang sarang dumi kakitag ngani ngani kadag ko nga limango na pero sa onas gagmay pa mi managat pas tatay pero may makakawag ngani sa tingad to pas tatay gagtong sig panahid karon lagi kay wa na may manahid mo nang makuratan na mig nay kuan ingani kay sa una naanad bingani makadaste katong gagmay nga sa to kay gagmay nga maliit nga ingani pagporma pero lahi din si kay limango din dagko kazo ha. A few moments later. Kaya pa sinay ninguli naman kanay di sa katama nay Daras butangan ng cellphone kay dibuka watas kanang sinanay musakan ta si babaw kay magapas si Tiri kay nag-upload kay walay kaban protolis alyana dito bukugikan ganiha ni ulis nanay wa nagbidyo ko nasa nanay nagi kasi babaw kanya pa si Tiri ninguli ko kay mo lang ito nagluto ko sa kalimango kay wabay nagluto ako nagluto panang gitakang nasa nanay nagapas si tatay o ni Alya ni Tiri kay hapon na tay sud nay Bis nanay, bisis hipo sa isang kuan na may isang si tatay kada palis dalis nang ka na isang mga customer mga pi mag na may ginseng na nga tambo ko na kay blood sa papayon nag isang pari duha ka pari ni isang nadani magtambazan na si nanay pitag hipo sa mga tasa palos alyan na dito nay na bari ko na ito rin kalutos ang dinang ag kasi mukha na sa tayo na maluto na tong kuan
A few moments later. Aha, Diana. Luto na ka mga limango. Haliday. Haliday. Ang kada ni? Di mo kumakitaan. Kamera. Di kakitan ya. Kamuti na. Ay, kamuti. Ito na. Limango. Pagkanya ni? Nasama nga ang limango dia. Ma, nangaon ni Galimango, ma. Ang kama, Nadia. Ang gama. Yara. Hatalin. Lagi dah. Dah. Magpakwak sa wing, Nailin. Ay, papagsawing. Tao sa tiri, tati, nag-vlog sinihili ng kalimangon, Si Prami, wa panihuli. Si Brita, wa panihuli. Kami nas alyan na lang nabilin. O si Tiri. Tiri! Ada? Kenapa na yung suday? Nasa sod. Ang paak na. Mo di gani hawa ko nag-video nga. Buhi pa. Kay hada ko mudagan tadi ko makadakep. O Nida ko mudagan na dako. tiki, Nailin. Kama tiki. Na. Taki limangon na dako. Salamat mimis imong alimango. Na kaon gud ko alimango. Na Hatag, Nailin. di madaog ko ri. Tapos nanay. Bawal na ba ni day? Nga. Ano taman? Di. Ito. Di ka makaan? Patulak kong tatiri. Nakalang sa tire? Roy! Ganun naman ko. Yung ba ka? Mong gitilo ko. Nailin. Ay, sabon. Kung wala ba kakaanday? Ano yung kaanday ka ni? Na? Ini pa di na. Ini pa di na. Tawagin na si Upaw. Kay? Tumingaw ko niya. Ino sanay na ba yung load na eh? Hatag, Nailin. Kaan ka? Ano pa? Iba init. Di lagi. Gada, napikas na yun ka na. Talaga rin. Sige. Sumayon mga ni. Ha? Pusa dah ni. Nit. Sarap. Sanay. Tingog kinida, Nailin. Tingog kinida. Nanay? Bau. Hatag. Kangka? Anong init pa di na. Ito. Dah. Gimana? Kenapa nih sudah? Kenapa nih sud? Ano taman natin? Ugma pa? Hah? Ugma pa? Ag. Wing. Uma pa. Hatag, Nailin. Ngit pa man lagi. Mga day. Ang ako na ngit. Tapos hindi ka nagkandabas na day. Salamat. Miliyan ko sa imong alimango.